Ang uy, video dining mananap. Mas maayo gud ni magpagwapo sa ta. Makahunat yung tagbulhot ani ron sa atong vlog. Una sa tanan di ay no, may buntag sa mga Surigao nun. O, sa tibok kalibutan, may buntag ninyo. Nadayta karon sa tubangan mismo sa yuta ni Lolo Dukyo, no? Kaning kabasakan, kabukiran. Tama sa makita ninyo kang Lolo Dukyo na. So karon mga guys, naningala gyud nga sigig ulan, no? Iyan na ning panahon na niya nga sigig ulan kay matod pa sa mga lumad Surigao nun, sa mga kaislahan diri sa Surigao. Ang ilang mga timaylahan diri mga guys, ang bugang. Kung once ang bugang mamuwak, matangtang na ang buwak sa bugang, so nagpasabot, amihano na tingulan na siya. Mao na ilang mga timaylahan diri sa Surigao. So ang mga kabasakan ni Lolo Dukyo di ay nanay tubig, pwede na tamnan og humay. Ang mga froggy makapangitlog na siya sakto diha. Inigpusaan na malipay na ang mga tadpoles ug langoy anang mga tubig diha sa basakan, no? Ug ang mga living microorganism sama ng algae, bakterya, ang kanang lumot di ay mo na gitawag og algae. Ang algae naguban pud ana niya bakterya. Kung way lumot, kung walay algae, wala po'y bakterya, no? So malipay na nila tubo diha sa basakan. Ang mga tadpoles pud ug ang mga froggy, mga unsa pa na diha, malipay kay na may tubig, no? Ug makapananom na pud ang tagiya sa yuta nga si Lolo Dukyo para makaharvest pud siya, para makapalit pud tag bugas humay para makakaunta. Mo na mga sinyales, signal, timailhan sa mga lumad Surigao nun sa isla nga once mamunga ang bugang, mamulak ang bugang, amihano na siya. Kay suwito man na sila sa mga dagan sa mga panahon o kanang mga kahangin-hanginan diha na mga gitawag nila kanaway sa amihan, kanaway sa timog. Kabalo na sila na yung mga subasko, kabalo na sila ana. Balik ta karon sa atong maong topic, no, diha sa mga kabukiran sa yuta ni Lolo Dukyo. Ang mga namuyo diha na mga mananap sama ng agila, hornbill, kwago, kanang kwago ba dakog mata bitaw, owl mo ni tawag owl. Bisag unsa na mga klase ng mga langgam diha, makainom na sila presko na tubig kay sige na mag-uwan og maka-breeding na po na sila kay tingtugnaw man. Mao na time nila nga mudaghan gyud na sila kay basta tingtugnaw, ting-breeding na siya. Ang gyud para mudaghan gyud ang atong mga mananap ba, no? Ug kanang mga kalubihan diya sa yuta ni Lolo Dukyo, ug kanang mga kalubihan diya, dili na matugpahan og lahing. Kay na may unggoy ug itom na ulo nga kusog kay mo og butong. Mo nang hurot-hurot yun ang mga lahing diya, no? Dili gyud siya kakupra si Lolo Dukyo ana kay tungod sa unggoy nga itom og ulo. Kung nakakita mo anang mga tulabong diya mga guys, kanang mga puti diya sa may basakan, nangauna siya mga living microorganism. Sa mga kuan diha na mga makaon nila diha sa basakan. So nakatabang gyapon ang ang lumot. Kay kanon man gyapon na sa kuan tulabong, kanang langgam bitaw sa kuan, langgam na sa mga kabakhawan diha sa kadagatan. Musaka na diri sa bukid, mga unog kanang mga unsa klase-klase nga makaon diha sa bakasakan. Mo nang mudayo na sila pag moabot ang kagabion, lupa na po na sila. Balik na po na dito sa kabakhawan. Dito na sila mga tuog. Di man na mga tuog diri kay mahadlok mo na. Gusto man na silang na tubig ug na kabatugan sa mga kabakhawan na sila. Mo na ilang abilidad sa tulabong. Kung si Lolo Dukyo, kung makatanom na sa siyang basakan, no, ug makaharvest na, mangayo tagkuan. Mangayo ta para pinipig. Wa pa mo nakatilaw og pinipig. Lami na kasya kanon. Pinipig na humay. Bagong ani ba? Mga gitawag namo dito sa Sambuanga og pinipig. Kung makaharvest na si Lolo Dukyo anang basakan niya, mangayo tag para pinipigon. Lami man na siya kanon mga guys. Kunyang gabi day mga guys, no? Manguha day ta diha og baki. Kaya atong isod-an sa panihapon. Bisag makakuha tag lima kabuk bullfrog,
makakuha tag bullfrog 5 ka buok. Sudan na siya mga guys, kaya ko man guna siya nga bullfrog mga guys no. Lami ni sa dubuhon. Tirahon na tog pinaka espiso nga gata. Utangan na isa kumkum sili. Daog na sa panihapon mga guys. Sagulan po na tog kuan guys kanang tangkong. Daghan yung tangkong dia guys sa basaka ni Luludokyo. Apilan po na tog tangkong bisag isa ka kumkum ba. Isa ka kumkum bitaw. Sagol na to sa atong makuhang bullfrog unya. Manulo taon niyang gabi i-charge na to tong flashlight para makakauntag bullfrog ba, bullfrog ang gyud eh. Is kaning ipil-ipil tree. Kung mahibawaan ninyo guys kung bitukon mo. Kay dali ra mo gutmon. Wa kana bitang wala mo gitrabaho nya bation mo kagutom. Bitukon mo ana guys. Kailangan mo kaon ra mo ani guys oh. Ang bunga sa ipil-ipil guys, purga ni siya guys, purga. Purga ni sa mga taong bitukon. Ato ning kanon, magawas na itong bulati sa tiyan. Kung wala mo'y kwarta nga ipalit ng kuan, purga, pangita na mo punuan sa ipil-ipil mga guys. Pangita mo bunga, kana. Sigurado purga na siya. Gawas ng mga bulati sa tiyan. Mura nakakuha na mga prisko na yun. Di na ka nabatiyo gutom na. Kung batiyon ka gutom niya, wakay gitrabaho. Nagpasabot na gibitok na ka. Munang, kailangan purgahon yun ang tiyan na oy. Kanina yung mga bulak mga guys no. Kung wala may kapalit nga buwak para sa inyong uyab, just call me BRP TV Vlogs. Tagan ta buwak sa kuan. Buwak sa ipilipil. Buwak man ni sa ipilipil. Hatag ni sa inyong uyab. Pwede man ninyo pahimo ninyo buke. Kamo kamuhimog buke. Ay, kamo kamuhimog buke. Flowers buke ba? Para namoy ikahatag sa inyong mga loved ones ba. Pero na guys no. Wala na ta sa maong topic no. Di rin ta sa kuan atong panahon nga hingkalma namang uwan mga guys. Mas maayo ni na magpaabot pa ta sa mga sumusunod na mga adlaw kay dili pa ni karon nakita ninyo nga maot ang panahon na pa ni sunod panahon na gyud niya. Sige uwan. Mo balik na ni siya init dito na sa buwan sa June, July, August kanang mga buwan na. Kay mao na nay ting-init diri sa Surigao. Hanggang dito na lang po ang vlog natin. So maraming salamat po sa mga followers ko po na solid supporters tsaka yung mga viewers. Thank you kayo, salamat sa tanan sa inyong suporta na palagi kayong nanonood sa aking vlog. Thank you once again.